Sige ka tala. Manguha yung takdong. Grabe na kuha ni Uda. Tarang. Grabe. Tinulok ko ka. Iyay ka. Grabe. Naloy. Natabog. Maisaling sa baha. Paris tagay. Lungkong ng kanding. Ikaw lang sa kasaka. Wow! For today's video, liwas sa bagyong sawanuan. Ayaw na. Ay, sige ka tala. Manguha yung takdong. Kami ngayangan din yan. Ate ka. La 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 la. Ay, kita kotakin na lang. Ay. Wala patay. Uy, wala na. Sige. Pesan ka deh. Pesan ka. Ayaw mo. Nom kayo. Dali, basta. Dah. Pabagaw naman si Dance Bukid. Oh, ha? Lah, takdong. Ay, oh, mga gan. Takdong. Grabe gwapo pa yung takdong. Huwag tanga rin. Tara. Kunin. Budzok. Oh, tanga. Nah. Rising mo, rising. Oh, di kabunlot. Ikaw ba? Patay ni kumpa. Oh, dara mga kaon. Takyong. Ay, kabuagan ko. Udah. Petindag kuha mga kaon. Rakadakos ang tang marjon. Wagan. Takdong. Na. Oh. Dah. Saka na si ano. Turun pa, dua ka papak no to. Manggipak ka. Manggipak ka na. Bisa. Oh, ito. Agoy ko. Ya. Nagdawa mo kita, no? Nagdawa, ginabayan naman kita. Nagdawa ko nga makikita mo ba? Sumagi ba ba? Kuhit ang wani, oh. O, tara, spin. Tigade, silpin. Takdong. Lah, takyong. Bro. Oke, kita. Tara, dok. Amal ka na. Ay, matay no, takdong no. Kedong po. Nagrabe, daghan na. Nagrabe, daghan mo na daw. Halo. Nagrabe. Yo. Paring budoy. Kita paring budoy ako. Takdong. Mau ni takdong ya? Dah, takdong. Kena. Lolo mo na. Ano na? Lolo mo na. Uy, Kuya, natanggal. kuya, natanggal akong gipon, oh. O mga kaon, murag sakto na itong kuha. Dasa mo, kay Basti na, may. Pero tinagos na.
Magon, atong parisag gay ang atong takdong. Kinamagon, may guy. Go! Tingog pong tugwing baka. Tara. O Magon, nasa mo kay sakto na ni. Mga agaw, narabong tayo! Og darado pinakalamihan na vitamin! Yes! Agay kabaw! Og sabi ato na gayon. Mga gaon, nakatira na mong takdong ugay na dagang kang sili? Yes! Una, ito silo sa suka nga perting lumiang. Human parisag og readers. Sorry. Hoy, inaya, mani, huwag dito ba, Roman? A letter. Back to your turn. Oh my God! Dasa mo kay magdigamo sa amin! Yes, I shall return. Oh my God! Mag-conclusion na ta! Magpabukan ta gini tubig daan para sa atong gayo nga takdong! Tara ato gini tubig! Bukal na! Ataw lang ilunod! Ang sunod din ay ilunod ang takdong! Ang takdong pera. O ang sunod din ay ilunod ang kumpay! Di aray, Ro. Ala, grabe ba na ba? Uy, hagpatay. Ay, le. Libugi, manok pa na, manay, luto na. Sunod ato sa panhot! Wala ko kabalik ka! Wala ya! Sunod din ay ang tuba! Iyabo! Ang tuba, di ara. Ikaw ron. Oh my God! Magsugod ang bigos-bigos para sa atong sausawan! Ilunod na labas! Ering! Di ara ang labas. Huwag sunod na rin, ilo na natong vitamins! Ang vitamin sa mga gwapo, di ara. Huwag sunod yung kumatin, ilo na ng suka! Ang suka, di ilaya. Di ara. Huwag sunod yung kumatin, ilo na pratipla! Kompleto Ricanos. Oh my God! Ato mo tayo gamay ko ang ginamos kay Prab. Pautong pa! Huwag sunod na atong kadruan! Kako kumatin kung sakto naman sa timpla atong para sa usawan! Amigo, sunod, anay. Nga ayaw ba, uy? Tingog! Talk no head! Doktor, Talk to head! Talk to head! Talk to head! Talk to head! tok-tok. Talk to head! Mga kaon mo nag-okay na, sampi na, wow. Oh my God! Bobo na! I-blastar ang sausawan. Watak mo, pre. Kimpit. Usagit lang. Oh my God! Eating na! Ano, kabubuan eh. Damo ta. Kana kay hatop ko. Laman. Parisas gaya nga wag hagpat. Dai, pare sila ba? Dai, yung pay. Baka na mo ha. Kana kagay kung kayo no. Ya. Ano ba galapo, boss? Kumpay. Hoy. Ya. Abe ka. May taon to. Ikaw rin. Higupak sa bawang mga gaon. Paris na guys. Ikaw lang sa kasama. Grabe.
Pare sa gay, pautog angkay ka bao. Ah, Bugi. Oh. Sarap. Kidoy. Shoot. Dito na ba? Tara niya kung dito niya. Dito nga ang tao. National. Gaya mo na ano po. Masabot yun, di ba? Mga kaon! Ready ka! Wow! Malpit ko yung komponen, pre.